Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan, Dipolog, Zamboanga del Norte, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya kang Dr. Dolphin Monding Tan sa Baliangao, Misamis Occidental, ug sa akong lolo nga si Isabelo Laure sa Newlock, Plaridel, nga naminaw usab karon. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Mga Buhat kapitulo 10 bersikulo 1 hangtod sa 24. Ang giingon diri, may usa ka tawo sa Caesarea nga ginganlag Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhang Italiano. Si Cornelio usa ka tawo nga may kahadlok sa Ginoo ug ang tibuok niyang banay nagsimba sa Dios. Dako siyag nahimo sa pagtabang sa mga kabus ug kanunay siyang nagampo sa Dios. Mga alas 3 sa hapon, nakita niya klaro sa usa ka panan-awon ang anghel sa Dios nga miduol kaniya ug miingon, "Cornelio." Mitutok siya sa anghel uban ang kahadlok ug miingon, "Unsa man, sir?" Ang anghel mitubag, "Ang imong mga pagampo ug mga buhat sa kaluoy gidawat sa Dios ingon nga pahinungod ngadto kaniya. Ug karon paadtua sa Jopa ang pipila ka tawo ug ipakuha nila si Simon nga ginganlag Pedro. Atua siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit nga nagpuyo duol sa dagat." Ug sa pagpahawa na sa anghel, gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon ug usa ka sundalo nga may kahadlok usab sa Dios, nga usa sa iyang mga sinaligan. Gisuginlan niya sila sa nahitabo ug gipaadto sa Jopa. Pagkasunod adlaw, sa may kaudtuhon, samtang sila nagpaingon og nagkaduol sa Jopa, misaka si Pedro sa atop sa balay aron sa pagampo. Gigutom siya og buot mukaon, apan samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siyag panan-awon. Nakita niya nga nabukas ang langit ug may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka eskina. Sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas ug mga mananap nga mulakat ug mukamang. Unya may tingog nga miingon kaniya, "Hala, Pedro, pag-ihaw ug kaon." Apan si Pedro mitubag, "Dili ko, Ginoo, kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw." Ang tingog miingon kaniya pag-usab, "Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios." Nahitabo kini sa makatulo ug unya ang iyang nakita gibalik ngadto sa langit. Si Pedro naglibog sa kahulugan sa pananawon nga iyang nakita. Nianang higayuna, ang mga sinugo ni Cornelio, human makapangutana hain ang balay ni Simon didto na sa atubangan sa ganghaan. Misangpit sila og nangutana, "May nag-abot ba dinhi nga ginganlag Simon Pedro?" Nagapadayon pa si Pedro sa pagpamalandong sa kahulugan sa pananawon sa dihang miingon kaniya ang Espiritu, Anaay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Busa kanaog dayon ug ayaw pagpanuko sa pagkuyog kanila kay gipaanhi ko sila." Busa mikanaog si Pedro ug miingon sa mga tawo, "Ako ang inyong gipangita. Nganong nanganhi man kamo?" Sila mitubag, "Gipaanhi kami ni Kapitan Cornelio. Siya maayong tawo ug nagsimba sa Dios ug gitamod pag-ayo sa tanang mga Hudiyo. Gisugo siya sa usa ka anghel sa pagdapit kanimo sa pag-adto sa iyang balay aron makapamati siya sa imong isulti." Gipadayon ni Pedro ang mga tawo ug didto niya sila pakatulga niadtong higayuna. Pagkasunod adlaw, mikuyog siya kanila ug miuban usab ang pipila sa mga kaigsuonan sa Jopa. Pagkaugma, miabot sila sa Caesarea, diin naghulat kanila si Cornelio uban sa iyang mga paryente ug suod nga mga higala nga iyang gidapit. Niini nga sugilanon sa pagkakabig ni Cornelio ngadto kang Kristo, makita nato, mga kahigalaan, nga pinal na gayod ug tiunay na gayod ang pagguba ni Kristo sa paril sa panagbingkil nga nag-ulang sa mga Hudiyo ug mga Hintil. Gihimo niya ang mga Hudiyo ug dili mga Hudiyo nga usa na lamang ka katawhan. Sumala sa gisulat ni Pablo sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 14. Sa tinuod lang, kining paghimong usa sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil, gianam-anam na kini sa Dios sa pagpakita kanato sa mga nauna ng mga panghitabo. Una, niadtong namatay si Jesus didto sa cross, ang kurtina nga nag-ulang sa gawas nga bahin sa templo ug sa sulod nga bahin niini diin atua ang espesyal nga presensya sa Ginoo, nagisi. Ug ang buot ipasabot ni adto, gawas no na ang matag usa sa pagduol sa presensya sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, niadtong adlaw sa Pentecostes, nakalitok og nagkalain-laing mga pinulungan ang 120 ka mga magtutuo ni Kristo. Ug ang mga pinulungan nga ilang gilitok nga nagmantala sa kahibulungang mga butang sa Ginoo, pulos pinulungan sa mga Hintil. Ikatulo, nakita usab nato sa Buhat kapitulo 8 nga ang mga Samarianhon nakabig ngadto kang Kristo pinaagi sa mga pagwali ni Felipe. Ug ang Etiopiano nga eunuko nakabig usab. Ug si Pablo mismo, isip gitahasan sa Dios ingon nga apostol alang sa mga Hintil. Ug karon, finally, sa atong teksto, sa sugilanon sa pagkakabig ni Cornelio, tiunay na gayod nga giguba ni Kristo ang paril sa panagbingkil nga nag-ulang sa mga Hudiyo ug dili mga Hudiyo. Mao kini hinungdan nganong miingon si Pablo later nga "In the Lord there is neither Jew nor Gentile." Atubangan sa Ginoo wala nay Hudiyo ug wala nay Hintil. Nahausa na ang Hudiyo ug Hintil pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Gipakita kini sa pagkakabig ni Cornelio. Si Cornelio, mga kahigalaan, usa ka kapitan sa kasundaluhang Italiano. 100% siya nga Hintil. Wala gayo dugo nga Hudiyo bisag gamay. Giisip siya sa kadaghanan ingon nga pinakaunang 100% Gentile nga nakabig ngadto kang Kristo. So klaro kaayo nga sa plano sa Dios sukad pa sa sinugdanan, apil na gayod diay ang mga Hintil sa kaluwasan. Ang kaluwasan dili lamang alang sa mga Hudiyo. Tinuod nga nagsugod sa mga Hudiyo ang pagpatuman sa Dios sa iyang plano. Apan sukad pa sa sinugdanan, apil na gayod ang mga Hintil sa iyang plano sa kaluwasan. Nganong nakaingon man ko niini? Tungod kay ang Dios dili susama sa tawo nga dunay plan A o plan B. Kung dili mo salir ang plan A, aduna pa siya'y plan B. Dili ka na tinuod, mga kahigalaan. Ang Dios dili susama sa tawo nga mausab-usab sa iyang mga desisyon. Ayaw ka mugtuo sa giingon sa mga dispensationalists nga aksidente ra kuno nga na-insert sa Dios sa iyang programa ang dispensation of grace nga midangat sa kaluwasan sa mga Hintil. Again, that is an insult to God's unchangeable nature. The plan of God has always involved people from every tribe, every tongue, and every nation. Dugang pa, kining si Cornelio usa ka tawo nga may kahadlok sa Dios, God-fearer kung sa English pa. Kining mga naka-record sa Biblia nga mga God-fearer, mga Hentil kini sila nga nagtuo sa pagtuo sa mga Hudiyo sa usa lamang ka Dios ug nagtuo sab sila sa 10 ka sugo. Apan nagdumili gihapon ni sila sa pagpatuli ug sa paglikay sa mga ginadili nga pagkaon sa mga Hudiyo sumala sa nakasulat sa Leviticus. Ug tungod kay ang mga God-fearers nga susama kang Cornelio dili man mga tinuli ug padayon gihapon nga nagkaon og mga hugaw nga mga pagkaon sumala sa standard sa mga Hudiyo, ginalikayan gihapon kini sila sa mga tinuod nga Hudiyo or mga pure nga mga Hudiyo. Dili gihapon makigingon-ingon ang mga Hudiyo kanila. Dili lang si Cornelio ang gi-describe sa Biblia ingon nga God-fearer, kundili lakip na usab ang iyang panimalay. So masabtan nato nga dako gayud kaayo ang impluwensya ni Cornelio ngadto kanila tungod kay nadala man niya sila sa iyang gituuhan. Makita usab nato niini, mga higala, nga bintaha ra gayud ang mga anak sa mga amahan o inahan nga adunay pagtamod sa Ginoo. Kasagara ni anang mga anaka magtamod usab sa Ginoo. Lawom kaayo ang devotion ni Cornelio tungod kay may kahadlok siya sa Ginoo ug nagatabang usab siya sa mga nanginahanglan ug nagaampo siya kanunay sa Ginoo. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, kinahanglang mapamatian o madunggan sa tanang mga tawo ang mensahe sa ebanghelyo aron sila makabaton og tinuod nga pagtuo alang sa ilang kaluwasan. Ikaduha, kinahanglan nga masabtan sa tanang mga magwalali ang kinatibuk-ang plano sa Dios sa pagtubos aron sila makaministeryo sa mga tawo nga walay pinalabi. Magampo una kita. Dios nga labing gamhanan, ania na usab kami sa imong atubangan ning takna sa kahaponon aron sa pagpamalandong sa imong pulong. Among gipangayo nga hatagan mo kami og kasing-kasing nga mutuman sa imong mga pulong, sa ngalan ni Jesus. Amen. Mudangat na kita sa unang punto. Kinahanglang mapamatian o madunggan sa tanang mga tawo ang mensahe sa ebanghelyo aron sila makabaton og tinuod nga pagtuo alang sa ilang kaluwasan. Si Cornelio, mga kahigalaan, relihiyoso kaayo. Gani aduna siya'y kahadlok sa Dios. Manggihinatagon usab siya ug labaw sa tanan, manggiinampuon usab. Ug nagtuo ko nga ang sulod sa mga pagampo ni Cornelio mao nga kaluy-an siya sa Dios ug pasayloon sa tanan niyang mga sala. Nganong nakaingon man ko niini? Tungod kay dili siya ignorante sa 10 ka sugo. So aduna siya kahibalo mahitungod sa sala. Ang 10 ka sugo mao ang kanunay nga nagatulisok sa iyang konsensya. Tungod kay ang giingon sa Roma kapitulo 3 bersikulo 20, kay pinaagi sa balaod adunay pagkahibalo mahitungod sa sala. So nasabtan kaayo ni Cornelio nga siya makasasala gumikan kay nakahibalo man siya sa sulod sa 10 ka sugo. Nga sala di ay ang pagpamakak. Nga sala di ay ang pagpangabugho. Nga sala di ay ang pagtubag-tubag ug pagsukol-sukol sa mga ginikanan. So nagtuo ako, mga kahigalaan, nga ang mga pangaliya ni Cornelio, pangaliya alang sa kaluoy sa Dios sa iyang kalag. Well, gitubag sa Ginoo ang mga pagampo ni Cornelio. Giunsa man pagtubag sa Ginoo? Atong basahon pag-usab ang bersikulo 5, ang giingon diri: "Ug karon paadtua sa Jopa ang pipila ka mga tawo ug ipakuha nila si Simon nga ginganlag Pedro." Ang pamaagi sa Dios sa pagtawag sa mga katawhan ngadto sa paghinulsol sa mga sala ug pagtuo kang Hesukristo susama ra gayod kanunay sa tanang higayon, mga kahigalaan. Ug mao kini ang pamaagi sa pagmantala sa mensahe sa ebanghelyo. Ngano man? Tungod kay ang giingon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17, "Faith comes from hearing and hearing by the word of God." Ang pagtuo nagikan sa pagpamati ug ang pagpamati sa pulong ni Kristo. Mao nga bisan pa sa maayong mga buhat ni Cornelio, gikinahanglan gihapon niyang mapamatian o madunggan ang pagmantala sa mensahe sa ebanghelyo aron siya makabaton og tinuod nga pagtuo. Ug mao kini ang hinungdan nganong gisugo siya sa anghel sa Dios nga magsugo og mga tawo aron ipakuha si Pedro didto sa Jopa. So ang mga buutan nga mga tawo sa pananaw sa kalibutan, dili diay angayan nga mo-congratulate sa ilang kaugalingon ug magtuo nga naangko na nila ang kinabuhing dayon gumikan sa ilang pagpaningkamot. Dili ang kahago ug pagpaningkamot sa tawo ang makaluwas kaniya. Imposible kining mahitabo. Unsaon man niya pagluwas sa iyang kaugalingon nga ang giingon sa Isayas kapitulo 64 bersikulo 6, ang iyang pagkamatarong hugaw nga dinug-an lamang at tubangan sa Ginoo? So imposible gayud kini, mga kahigalaan. Dili mahimong kitaon pinaagi sa iyang mga maayong buhat ang kaluwasan. Kinahanglan nga isangyaw nato kining maong kamatuoran ngadto sa mga tawo. Gikinahanglan ni Cornelio nga madunggan ang mensahe ni Kristo pinaagi sa pagwali ni Pedro. Ug mao man usab kita, mga kahigalaan. Paminawan ninyo ang giingon sa bersikulo 22. Ang giingon diri sa bersikulo 22, sila mitubag, "Gipaanhi kami ni Kapitan Cornelio. Siya maayong tawo ug nagsimba sa Dios ug gitamod pag-ayo sa tanang mga Hudiyo. Gisugo siya sa usa ka anghel sa pagdapit kanimo sa pag-adto sa iyang balay aron makapamati siya sa imong isulti." Aron makapamati siya sa imong isulti. So nakita ninyo, Cornelius needed to hear the word of Christ through Peter's preaching, and so do we. Gikinahanglan gayod nga makadungog og wali ang mga tawo sa mensahe sa ebanghelyo aron sila makabaton og tinuod nga pagtuo. Kung adunay pagtuo nga migula dili pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo, most likely mini kana nga pagtuo or tuo-tuo lang o superstition. Ngano man kahano nga ang mga simbahan karon wala man kaayo makasinati og mga kaso sa tinuod nga pagkakabig sa ilang taliwala? Why doesn't the modern church experience conversions in her midst? Nagtuo ko nga ilhanan kini nga ilang gipasagdahan ang mga pagwali sa ebanghelyo. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Kinahanglan nga masabdan sa tanang mga magwalali ang kinatibuk-ang plano sa Dios sa pagtubos aron sila makaministeryo sa mga tawo nga walay pinalabi. Atong basahon ang bersikulo 9. Ang giingon dire, "Pagkasunod adlaw, sa may kaudtuhon, samtang sila nagpaingon og nagkaduol sa Jopa, misaka si Pedro sa atop sa balay aron sa pagampo." Hinaot nga walay mubasa niini nga bersikulo nga mapakya sa pagtan-aw ang labing labaw nga kamot sa Ginoo nga nagtagik niining tanang panghitabo. Samtang ang mga sulugoon ni Cornelio nagpadulong na sa Jopa, giandam na pud sa Ginoo ang kasing-kasing ni Pedro alang sa tahas sa paghatod sa ebanghelyo ngadto kang Cornelio nga usa ka Hentil ug sa iyang panimalay nga puro mga Hentil. Remember, ang mga Hudiyo dili biya makig-ingon-ingon sa mga Hentil. Si Pedro, Hudiyo. Gibuhat kini sa Ginoo pinaagi sa pagpakita kang Pedro sa usa ka panan-awon gikan sa langit. Niining higayuna, gigutom kaayo si Pedro. Gigamit sa Dios ang natural nga dikta sa tiyan ni Pedro isip diving board aron masabtan ni Pedro ang mensahe nga iyang ipadayag kaniya. Nga ang mga Hentil dili pwedeng pagaisipon nga hugaw ug dili kayang abton sa grasya sa Ginoo. Sa pananawon ni Pedro, nakita niya ang nagkalain-laing mga ihalas nga mananap nga mikanaog sa langit nga gikarga sa dakong habol. Mga hugaw kadto nga mga mananap sa seremonyas sa mga Hudiyo. Mao nga bawal nila kadtong kanon. Apan gisugo ni Jesus si Pedro nga paihawon ug pakanon ni adtong mga mananapa. Siguro nasyak kaayo si Pedro sa sugo ni Jesus nga ipakaon kadtong mga hugaw nga mga mananap. Ug nagtuo ko nga apil ang baboy adto nga ginadili gayod nga kanon sa mga Hudiyo sumala sa Leviticus kapitulo 11. Gigutom kaayo siya ni adtong taknaa ug gihatagan siya sa Ginoo og mga mananap nga pwede niyang ihawon aron kanon. Pero nganong ang mga bawal man nga mananap ang gi-provide sa Ginoo kaniya? Ah, Gigamit sa Ginoo kadtong maong shocking nga pananawon aron itudlo kang Pedro ang shocking usab nga kamatuoran nga ang mga Hintil nga giisip nilang hugaw, apil diay sa grasya sa Dios sa kaluwasan. Makadawat diay usab sa grasya sa Dios sa kaluwasan. Apil diay sa mahigugmaong plano sa Ginoo alang sa kaluwasan ang mga Hintil. Katulo pagayod kahigayon nga mibalibad si Pedro. Apan katulo usab ang Dios mipasabot kaniya sa susamang pagpasabot. So, mura og gahi ang ulo ni Pedro ni adtong tungura. Gani hangtod karon, aduna gihapoy mga grupo nga gahi gihapon og panabot. Nagtudlo gihapon sila sa mga katawhan nga kinahanglan kunong mahimo kitang mga modern nga mga Hudiyo aron kita dawaton sa Dios. Mao nga hangtod karon, partikular gihapon sila sa mga ginadili nga pagkaon. Bawal mo kaon og baboy, bawal mo kaon og mga walay himbis nga isda. Wala pa gayod nila masabti nga dili ang musulod sa tiyan sa tawo ang makapahugaw kaniya, kundili ang mugawas gikan sa iyang baba, mga pamalikas, kasina, kaulag, garbo ug uban pa. Well, gigamit sa Ginoo ang pagkagahi sa salabutan ni Pedro aron katulo usab niyang mapasabot ang iyang paghukom. Kung ang Dios ang mo decide, walay tawo nga makabaliktad niini. Gidesisyonan na sa Ginoo bisan pa sa wala pa matukod ang kalibutan nga mahaapil ang mga Hintil sa kaluwasan. Usbon ko, sa wala pa matukod ang kalibutan, aduna nay desisyon ang Ginoo nga mahaapil ang mga Hintil sa kaluwasan. Again, paminawan ninyo kini mga dispensationalist nga mga higala nga nagtudlo nga aksidente lamang ang pagka-insert sa dispensation of grace. Wala kuno untay labot sa plano sa Ginoo. Sabtan ninyo ang giingon ni Pablo sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 4. Ang giingon diri, gipili kita sa Ginoo sa wala pa matukod ang kalibutan aron mahimong balaan ug walay buling sa iyang atubangan. So you see, ang giingnan ni Pablo niini mao ang mga Hintil didto sa Efeso. And he told them clearly that God chose them even before the foundation of the world. Ang kalibog ni Pedro nagpadayon gihapon hangtod sa pag-abot sa mga sulugoon ni Cornelio. Naglibog gihapon siya. Dili diay sa tanang higayon, mga kahigalaan, nga pagalamdagan dayon sa Dios ang hunahuna sa tawo. Naa diay mga higayon nga mudangat pa og taas-taas nga higayon adiser pa nato masabdan ang mensahe sa Ginoo. Mao nga padayon lang gihapon ta og wali, hoping nga muabot ra ang takna nga masabtan ra gayod sa mga tawo finally ang ebanghelyo sa kaluwasan pinaagi sa grasya sa Dios. Atong basahon ang bersikulo 20. Ang giingon sa Balaang Espiritu kang Pedro dinhi, "Busa kanaog dayon og ayaw pagpanuko sa pagkuyog kanila kay gipaanhi ko sila." Ang tanang panghitabo, mga kahigalaan, nahitabo sumala sa kabubuton sa Ginoo. Wala pa masabti ni Pedro ang pananawon nga iyang nakita apan gisugo siya sa Ginoo sa pagkuyog sa mga Hintil nga sulugoon ni Cornelio nga nangita kaniya. And this time, wala na nangatarungan pa si Pedro bisan og makalibog ang sugo sa Dios kaniya, tungod kay bawal baya unta sa mga Hudiyo nga makig-uban sa mga dili Hudiyo. Apan tungod kay sugo kadto sa Ginoo, misunod gihapon siya. Later, masabtan ra niya pag-abot na niya sa balay ni Cornelio nga ang mga Hintil diay dili angayang pagaisipon nga hugaw ug walay labot sa grasya sa Ginoo. Sa atong kinabuhi, mga kaigsuonan, adunay mga panghitabo nga dili nato masabtan, mga bug-at nga panghitabo. Apan ang giingon sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 8 or 18, "Sa tanang butang magpasalamat kamo tungod kay kabubut-on kini sa Ginoo." Mao nga bisag dili nato masabtan ang mga bug-at nga panghitabo, magpasalamat gihapon kita tungod kay kabubut-on kini sa Ginoo. Atong basahon ang bersikulo 23. Ang giingon diri, gipadayon ni Pedro ang mga tawo ug didto niya sila pakatulga niadtong higayuna. Pagkasunod adlaw, mikuyog siya kanila ug miuban usab ang pipila sa mga kaigsuonan sa Jopa. Nagtuo ako nga niining higayuna, Nasabtan na ni Pedro ang mensahe nga gipadayag sa Ginoo kaniya pinaagi sa panan-awon nga iyang nakita gahapon. Ug karon nga nasabtan na ni Pedro ang mensahe sa Ginoo, wala usab siya mapakyas sa pagpaambit niini sa mga kaigsuonan didto sa Jopa. Mao nga pagkaugma, mikuyog kaniya ang mga magtotoo nga Hudiyo didto sa Jopa ngadto sa panimalay sa Hentil nga si Cornelio. Unsa man ang leksyon nga atong makatunan niini, mga kaigsuonan? Kinahanglan diay nga masabtan sa usa ka sulugoon sa Dios ang kinatibuk-ang plano sa Dios alang sa kaluwasan sa mga katawhan aron makaministeryo sila ngadto kanila sa pamaagi nga walay pinalabi. Gipalabi unta ni Pedro ang mga Hudiyo, siyempre. Tungod kay nagtuo man siya nga ang kaluwasan alang lamang sa mga Hudiyo. Apan niadtong nasabtan na niya nga apil diay ang mga Hentil sa plano sa Ginoo, miadto usab siya sa panimalay ni Cornelio nga Hentil ug miwali usab sa pulong sa Ginoo didto. Alang sa mga pastor, dili maayo nga mamili kita og mga tawo nga atong pagawalihan. Ang pulong sa Ginoo alang sa tanan. Ang gitanyag sa Ginoo nga kaluwasan pinaagi sa iyang grasya, gitanyag niya alang sa tanan. Kabus man o adunahan, inila man o dili inila, utukan man o dili utukan, bata man o idaran na. Mudangat na kita sa pipila ka mga aplikasyon. Una, ang kahayag, mga kaigsuonan, bisag jutay ra kini nga kahayag, dili gayod matago. Sinsero si Cornelio nga nagkinabuhi sumala sa jutay nga kahayag nga iyang nadawat. Unsa man kadtong jutay nga kahayag nga nadawat ni Cornelio sa sinugdanan? Nadawat niya ang jutay nga kahayag nga ang Dios sa mga Israelita, si Yahweh, si Jehova, mao lamang ang bugtong Dios. Nadawat usab niya ang kahayag gikan sa 10 ka sugo. Wala pa niya madawat ang kinatibuk-ang kahayag sa ebanghelyo sa grasya sa kaluwasan. Jutay pa lang ang kahayag nga iyang nadawat, apan iya kining gikinabuhi ug nakaimpluwensya siya sa iyang tibuok panimalay ug bisan pa sa iyang mga kasundaluhan nga gidumalaan. Ikaduha, adunay kagutom si Cornelio sa pulong sa Ginoo. Ikaw, higala, aduna ba usab ikaw kagutom sa pulong sa Dios? Ikatulo, ato usab nga nakita nga adunay pagpakabana si Cornelio sa kalag sa ubang mga tawo. Ang giingon sa bersikulo 24, pagkaugma miabot sila sa Cesarea diin naghulat kanila si Cornelio uban sa iyang mga paryente ug suod nga mga higala nga iyang gidapit. Nasayod si Cornelio nga importante gayud kaayo ang mensahe ni Pedro. Wala niya gihikaw ang pribilehiyo nga madunggan usab sa uban ang mensahe ni Pedro gikan sa Ginoo. Mao nga iyang gidapit ang tibuok niyang panimalay ug suod nga mga higala. Hinaot nga mausab kini ang maghari sa kasing-kasing sa tanang mga magtutuo ni Kristo. Kining kasing-kasing nga adunay pagpakabana sa kalag sa ubang mga tawo. Ginoo, hatagi kami niini nga kasing-kasing. Sa katapusan nga aplikasyon, nakig-istorya ako karon sa mga dili pa magtotoo. Nabati ba ninyo ang kabugat sa inyong sala? Walay makasasala nga hugaw kaayo nga dili kayang limpyuhan ug pasayloon sa Ginoo pinaagi kang Kristo. Gi-illustrate kini ni Kristo sa mga hugaw nga mga hayop sa pananawon ni Pedro. Nga bisan og hugaw kadto sa pananaw sa mga Hudiyo, apan gideklarar na kadto sa Ginoo nga mga nilimpyuhan na. Bisan pa ang mga Hentil hugaw kaayo sa pananaw sa mga Hudiyo, gilimpyuhan sila sa Ginoo pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Mao nga unsa pa may imong gipaabot, higala? Duol kang Hesus karon. Tuuhi og saligi ang gahom sa iyang dugo. Bisag unsa pa kahugaw ang imong mga sala, kaya ka nang hugasan sa dugo ni Hesus. Paghinulsol sa imong sala ug ibutang ang imong pagsalig lamang kang Hesus ingon nga imong Dios ug manluluwas. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa matag Sabado alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744-3030.